1 Timothy chapter 2, mag-start ta sa verse 9. Basahon nato sa verse number 11. And we'll go all the way to verse 12. We'll go to verse 12. 1 Timothy chapter 2, verse 9, 10, 11, and 12. Kung nana sa amen. Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. You know what? I am going to include verse 8. I'm going to read verse 8 to 12. Mag-change ko sa kung huna-huna. 1 Timothy chapter 2, mag-start ta sa verse 8, nga to sa verse 12. I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In like manner also, that women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness and sobriety, not with broided hair of gold or pearls or costly array, but which becometh women professing godliness, with good works. Let the woman learn in silence with all subjection, but I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. That does not mean a woman cannot talk in church. It means a woman cannot stand up and preach in church. That's why walay pastora sa Baptist church. And that's what it means there. Y'all can say thank you. And Bisaya, busa ako buod nga mga lalaki mag-ampo sa bisan asa, nga magaisa sa balang mga kamot, walay kapungot ug pagduha-duha. Sa sama usab nga paagi nga ang mga babaye magpaanyag sa ilang mga kaugalingon diha sa maligdong nga biste, uban ang maulawon nga panagway ug pagkamaligdong. Dili pinagi sa sinalapid nga buhok or bulawan ang mga perlas o mahalong nga sapot, apan kanang nahiangay sa mga babaye nga nagapahayag sa pagka-Diyosnon, uban ang maayong mga buhat. Tugote ang babaye nga magkat-on diha sa kahilom uban sa tanan nga pagpasakop. Apan ako dili mo tugo sa uska babae sa pagtudlo, ni sa pag-agaw sa kagahom ibabaw sa lalaki. See, it's not saying ang babae dili makatudlo, dili siya makatudlo sa church, dili makatudlo sa mga lalaki, makatudlo sa mga babaye. Ni sa pag-agaw, nasa pa yung agaw? Meaning pagkuha, di ba? Pinugos, pagkuha. Pag-agaw sa kagahom, ibabaw sa lalaki, apan nga magpakahilom. Tell my message this evening is not at all sneaky. We'll all know where it's going. Why? Modesty matters. Ang rason nga mahinungdanon ang pagkamaligdong. And I'm going to explain that word very carefully today. And you're going to learn some Visayan. And I'm excited. I enjoyed preparing this message. I found out I really enjoy words. And studying the way words are used, you're going to learn some things tonight. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod. Let's pray. Heavenly Father, thank you for today. Lord, thank you for your goodness to us. Lord, I pray, God, that you'd bless the message tonight. I pray, Lord, you'd fill me with your spirit as I preach. I pray you'd empower me and use me. God, I need your help. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. I've known for 3 or 4 weeks this sermon was coming. I just didn't know when. Pero ganiyang buntag ni mata ko, and this is what came to mind, and I knew it was God. And tonight I want to talk to you about that word modesty or modest. Sa Bisaya, ligdong or maligdong to be exact. Let me ask you a question. Ako pong tanak karon, ayaw mo tubag, just paminaw, nakasabot ba ka sa pulong ligdong? Kinsa na at least idea sa pulong ligdong, naka-idea? Kinsa nagbati kabalo gayud ka? Alright? So, but most of us just kind of a feeling, right? Unsang pasabot sa kaligdong. How about the word modest? What does that mean? Because here we often use modest to reference clothing, but we can also say he is a man of modest means. And the word means korta. Meaning, dili dato siya, dili siya makapasikat kay gamay ang korta. Diba? That's modest means. So what is modest
What is ligdong? Basin 1 or 2, maybe 3 weeks nilabay, nagwali ko sa mensahe sa Domingo sa hapon, kabayan sa pagka-importante sa atong kapulungan, atong vocabulary, ang mga pulong nga nahibalo, nga atong nahibaloan. Kinahanglan ta, paminaw, kinahanglan ta makasabot sa mga pulong nga ang Diyos nagbutang sa Biblia. Kung dalita makasabot sa mga pulong sa Biblia, unsay pulo sa pagtuon. Kanunay incompleto atong pagsabot kung naay mga pulong sa verse nga wala ta nakasabot. So ang pinaka-importanteng bahin sa pagtuon sa Biblia mao ang pagkaton sa pasabot sa mga pulong. Dayon makastart ka mo tuon gayud. Kung wala ka nakasabot sa mga pulong diya sa Biblia, ang espada sa espiritu mahimong habol diya sa imong kinabuhi. So kinahanglan ta mo katon sa mga pulong. Karong gabi, iganan ko mo gamit sa pulong ligdon, ingon nga panaglitan sa rason nga kita kinalamukat on sa mga pulong sa Biblia. And I'm going to teach you what it means and how to study and how you can use the glossary in the future to strengthen your own understanding of the Bible. Arong magpalikon, magpalalom. Kasi magpalalom, deepen, magpalalom sa imong pagsabot sa Biblia. Sa umaabot, makagamit na. Siyempre, kini, wala duo sa nga nahuman. We have 50, I think 51 words, 50, maybe 51 words in the current one. But bisan kani, makatabang ni mo. Kung mag-start ka mo katon sa mga pulong ni ini. In a little bit, I'm going to give this out. And imuha nagyod, kung ganahan ka, mga dako una, dayon we'll work our way down, gibase sa edad. But just a minute. Ang pulong modest, nakaplagan diha sa English Bible, one time lang. Pero ang lain-lain porma sa pulong ligdong, nakaplagan sa Visayan Biblia, 30 times. Sa unsaon nga mahimo kani, kung modest, ki-translate nga ligdong, pero naidaghang laing pulong nga ligdong, unsa man. In just a minute, ako mo hatag kaninyo, maka-share mo kung nakulang na 20 ka buok ni, pero ako mo hatag sa matag dako, ug most of the high school students, maybe tanan, sa imong kalugpungan, and we are going to look up the word ligdong. But first, let me have Mom Ruth help me. Let's put those derivatives on the board. Diya sa Biblia, dili gayud ka mo kita sa pulong ligdong lang. Kanunay na ay mga langgikit. Atong gihiskod ganiya. Kanunay na ay mga langgikit. So, asa man? There you go. Nope, just write them on the board. Diretso man. Ang lain-lain porma sa ligdong, mao, kaligdong, magmaligdong, maligdong, pagkaligdong, pagkamaligdong, pagmaligdong. Those are the different, how many I count there? 6 kabuok. Kana na lang ang lain-lain form sa pulong ligdong diha sa Biblia. So, matag pulong ni ini na ay lain-lain. Unsay pulong nako? Gigamit kaniya langgikit. Silang tanan mga unang gikit. Unsa man, hatay asang black wifey? Here, hatay ko. Dari sa kaligdong, unsa man ang unang gikit? Ka. Okay? Dayon, magmaligdong na duha ka unang gikit nga nasumpay. Mag og ma. Dayon, siyempre na maligdong pod. Pagkaligdong, pareho man ang pasabot sa kaligdong, and pagka or ka, pareho man good. Then pagkamaligdong and pagmaligdong. So, unsa man sa Bisaya, unsa man ang gamot pulong ni ining tanan? Ligdong. It's called in English the root word. Sa Bisaya, gamot in binasaya.com, gamot-pulong. Okay? So, kaligdong, ang gamit pulong maong ligdong. Now, let me find where I am here. On the back of this, magpasabot ko gamay kabahin sa mga langgikit nga nakakaton ko o nagamit ko sa color aron makakita ka sa paagi. Kaysa akong nakitaan, naidaghang Visayan speakers nga kabalo gayud sa dulungan, pero kung ako mga tana, wala nag-recognize sa lain-laing bahin.
Kay dalunggan ra, walay klase para niya na dere, Tagalog, English lang. So on the back, you might enjoy that, nag-breakdown ko, pero wala tayo time para niya na karon. Here's what we're gonna do tonight. Siyempre, kung familiar ka sa dictionary, nakasabot ka sa alphabetical order, sabtan mo, okay? JD, tabangi ko, una ang mga dako, dayon mag-down sa mga high school. Murag paigo para sa tanan high school ug dako. Okay? So once you have one, go ahead and start. Pangitaan nimo ang pulong ligdong. Sa among glossary, kanunay gibase sa gamot pulong dili sa tibuok word. Ay igo man, igo, mayo. Si Jess sa dili makabasa. Nagsulay pa mo tabang niya na. Karong gabi, una, kita magtuon sa pulong ligdong, dayon sa katapusan mo ta sa modesty sa katapusan sa mensahe. Alright, kinsa nakakita na sa pulong ligdong? Maglantaw, nakitaan ba? Pila ka definition man? Tulo. Actually, labaw pa, di ba? Nay tulo, and then napay iskalain ubos sa kaligdong or pagkaligdong. Nakita niyo ka na kay naipasabot pod kay lahi gamayang pasabot sa ligdon o kaligdon. Okay. Bason na to, una, ang first definition, unsay pasabot sa ligdong or maligdong, matinud-anon sa kinatibuk-an. Unsa manggurang reference nga nakita ninyo para niyana? So, maglantaw ta sa Ruth 3 verse 11. Lantaw na to ang Ruth 3 verse 11. Unsay pasabot sa ligdong. Now, let me explain something to you real quick. Na importante nga pagpasabot. Sa atong, tanaw ko kajud. Sa atong kalugpungan. The word lugpong means term. Ang paaging ang pulong gigamit sa usa ka area sa kinabuhi lang. Usa ka lang nga area sa kinabuhi. Ang atong area, Biblia lang. Dili ko magsulay mo pasabot sa tanan pasabot sa pulong. So sa among glossary, magpasabot lang sa paaging ang pulong gigamit sa Biblia gayud. Importante gayud na. Kay, I know they have other meanings outside of the Bible, but we're not trying to teach those. We're trying to help a person understand the Bible because words change meaning, but the Bible stays the same. Naidakang pulong sa English, lalong gyud, kikan sa kakaranan, lain pasabot karon, like panaglitan. Ang pulong let sa Biblia, dili magpasabot tugod. Ang pulong let sa Biblia, usay. Pero usay, nagpasabot pugong. Opposite kayo sa tugod. So, kinahanglan tama kasabot, unsay pasabot diya sa Biblia. Okay. So, unsay pasabot? Matinud-anon sa kinatibuk-an. Tanaw ang Ruth chapter 3 verse 11. Diri, gi-translate ang pulong virtuous nga maligdong. And now, my daughter, fear not. I will do to thee all that thou requirest, for all the city of my people doth know that thou art a virtuous woman. O karon anak ko, ayaw kahadlok. Ako mubuha nga na kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay ang tibok syudad sa akong katawhan nasayod nga ikaw usa ka maligdong nga babaye. So, diri si Boaz nagistorya nga to ni Ruth. Si Ruth nagikan sa Moab uban sa iyang mother-in-law si Naomi, o naghagdaw siya diya sa uma ni Boaz, dayon parente sila, pinagis kami yun. So anyway, nagplano si Boaz magkasal ni Ruth. Pero iyang gisulti, ang tibok syudad sa akong katawhan nasayon nga ikaw usa ka maligdong nga babaye. And what is our definition here? Matinud-anon sa kinatibuk-an. Now, why do we define it that way? Tanawa ang definition sa pagkaligdong sa imong paper. Na ay rason para sa atong pagpasabot.
pagkaligdong or kaligdong, kanunay nagikan sa English pulong integrity. So, unsay pasabot, ang pagkamatinud-anon, diha sa tibuok pamatasan sa usa ka tawo. Meaning, walay pagpakaaron ingnon. Let me explain to you what this means. Stay with me now. Everybody look at me. Hipos ang paper kajut, tanaw ko. Ang pulong integrity sa English, magikan sa math term integer. Kung mag-eskwela ka, magtuon sa algebra, basi mukaton ka sa term integer. That's integrity. The word integer is very similar to the Visayan word buok. Buok. Kung ikaw mo adto sa merkado, human sa service karon, o ikaw magkana mo palit og mangga. Og siya mga tana, pila ka buok. Ikaw mo tubag, tulog ka buok. Siya mo sulti, sige, mukuha siya sa duwa ka mangga, magputol-putol, tunga-tunga. Og muhatag nimo tulog ka katunga. Tulog ka buok ba? Kayang pulong buok nagpasabot kompleto, dili bahin. Right? Doesn't buok mean complete? You never say, if you say tulog ka buok, you don't mean 3 halves. Buok doesn't mean pieces of something. It means whole pieces. Ang kompleto nga bahin. Or dili bahin. Dili bahin. Kompleto. Buok doesn't mean bahin. It means ang tibuok butang. That's the idea of integer. One whole unit. Usa ka buok nga walay kulang. Tibuok, kompleto. So, the word integrity means pagkahingpit sa batasan. It means, let me back up. Pagkaligdong sa Biblia, integrity naay kalabutan sa pagkatibuok sa pamatasan sa tao. Dili usa o pipila kabahin lang. So integrity is the whole character, not, naay kakugi dere, naay honesty dere. No. Integrity is ang kompleto, ang tibuok batasan. So ang pagkatibuok, kanamo rason, let me read my notes here. Busa, diha sa Biblia, ang pulong ligdong, nakaistorya kabahin sa tibuok batasan sa tao. That is why our definition is matinud-anon sa kinatibukan. Sabtan ba ninyo? Si Ruth, naay mayong pamatasan diha sa kinatibukan. So why do we say under our pagkaligdong, why do we say walay pagpakaaron ingnon? Unsay labot wala ang pagpakaaron ingnon? Unsay labot? Kayang different definition, ang pagkamatinud-anon diha sa tibok pamatasan sa usa ka tawo or walay pagpakaaron ingnon. Panaglitan, kung maayong imong batasan sa kinatibukan, kana nagpasabot nga wala kay gitago, wala kay pagpakaaron ingnon. Klaro ba? Walay gitago. Let's look at another verse to help us understand this word integrity. Psalm 26 verse 1. Psalm 26 verse 1. So the word ligdong, maligdong, kaligdong, pagkaligdong, naay labot sa tibuok batasan sa usa ka tawo, dili usa ka bahin ra. Ang tibuok batasan, yung tibuok kinaiya. Psalm 26 verse 1. Okay na ta? Nag-aapas pa? Okay na ba? Nag-nosebleed? Here we go. Psalm 26 verse 1. Kung nasa amen? A psalm of David. A psalm of who? Judge me, O Lord, for I have walked in mine integrity. I have trusted also in the Lord, therefore I shall not slide. Hukmi ako, O Ginoo, kay ako naglakaw diha sa akong pagkaligdong. Ako nagsalig usab sa Ginoo, busa dili ako madalinas.
Si David buot nga hukman sa Diyos, tungod kay wala siya gitago. Matinud-anon siya sa kinatibukan. That doesn't mean walay sala, but it means his character was not in pieces. Kung maglantaw, I think the illustration I used before, na ko'y nindo nga mansanas, o kumong tanan ganahan, tayong nagtuyok ko, na ako nagpaak na. You remember that illustration? That is the lack of integrity. Dili tibuok ang mansanas. Saptan ba ninyo? But David said, okay naman, ginoganan ko, ikaw mo hukom na ko. Tungod kabalo ko, naglakaw ko diha sa akong integrity. Diha sa akong pagkaligdong. What does that mean? Walay pagpakaroning nun. No height, no hypocrisy. So what we're seeing here is, ang pulong ligdong nailabot sa tibuok batasan sa usa ka tawo. Pero, dili kana lang ang paagi nga gamiton ng pulong ligdong sa Biblia. Sa New Testament, balik-balik gamiton ang form maligdong pero sa laing paagi. Maglantaw na pa imong paper. Go back, basa ha ang ikaduha nga pasabot. So we have matinud-anon sa kinatibukan. Lantawon na to ang ikaduha nga pasabot. Samtang mahinumdum gihapon ta nga kini nga pulong na ay labot sa tibuok batasan. Let's look at the second explanation. You got it? Are you with me? Nagaapas mo na pa imong kalugpungan? You see the second definition. Nakitan ba? Okay. Ang paagi sa paghunahuna nga mahiuyon sa Diyos nung pamatasan. Now, what is Diyos nung pamatasan? Walay pagpakaroning nun. Ang pamatasan, mayo nga pamatasan sa kinatibukan. So here we have ang paagi sa paghunahuna nga mahiuyon sa Diyos nung pamatasan. Let's see if we can understand this. Let's go to Romans chapter 12, verse 3. Kanang unang verse sa listahan. Nakita niyo mga verses na lista? Human sa definition, na yung mga verses nga mayong panaglitan ni anak nga definition. Romans chapter 12, verse 3. Romans chapter 12, verse 3. I'm making you think tonight, aren't I? Nagpugos ko kamo naghuna-huna. Dili ka mo manad, mag-nosebleed sa Basaya. Okay rata? Okay rata? Romans 12, verse 3. Kung nana say amen? For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think how? Soberly. Remember that word, soberly. According as God hath dealt to every man the measure of faith. Kay ako mag-ingon, pinagi sa grasya nga gikahatag nga rin kanako. Sa matag tao nga na kaninyo, sa dili paghunuhuna sa iyang kaugalingon, nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahunaon. Apan, sa paghuna-huna nga maligdong. Soberly, maligdong, sumala sa giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo nga sukod sa pagtuo. Kita kasagaran mo gamit sa pulong sober alang sa tao nga wala nahubog. Diba? Pero nga naman mo gamit ta sa pulong sober para sa tao nga wala nahubog. Tungod, ang tinuod pasabot sa sober, nagmao ni ini, ang tao nga naa sa iyang saktong hunahuna. Kung mahubog ka, dali na sakto mong hunahuna. Diba? Pero mas laparang pasabot, dili ilimitado lang. Naay mga tao nga wala nahubog, pero dili sakto ilang hunahuna. Diba? Naidagang tao. Wala naay babae dito sa markado. Nagkaila siya ni Ma'am Ruth. Puwang cute siya. Siya na yung, nakoy, pakita ni mo. Nakoy, hatag ni mo. Nay, kaniyang kabaga, di ba? Ako nag-send sa President of the United States. Ako nag-send sa, was it King of England? Prince of England? Siya may hatag ni Ma'am Ruth, folder, kaniyang kabaga, na puno sa kabuwang. Kung ikaw mo kita sa babae, huna-huna, okay naman siya, butan siya, nag-story siya nga, espirituhanon, salamat sa Ginoo, kanak nga klase, sa pero buwang gayod! Ma'am Ruth, nagbasa sa iyang gamay sa iyang mga butang,
Wala sa nahubog, pero dili sakto yung hunahuna. Di ba? So the word sober means proper thinking. Ang pulong ligdong, stay with me, nailabot sa kinatibuk-an sa batasan. Stay with me now. Stay with me. Ang pulong ligdong nailabot sa kinatibuk-an sa batasan sa tao. Pero diri sa New Testament, gigamit ang pulong ligdong para sa hunahuna. Now, what does this mean? Here's what it means. Paul, English. Una. Are you ready? Paul is saying, make sure your thinking is in agreement with proper, godly character. And the illustration in this context is, kung kita magsugod nga mahimong garboso, dili na sakto akong atong hunuhuna. Ang ayon ko nga maayo. That's not correct thinking. No, I don't deserve good. Ang tanan, maayo mang blessing sa Ginoo, pero dili ko ang ayan. Am I making sense? When we start getting proud, that's not thinking soberly. Watch, wala ta naghunuhuna nga maligdong kay atong hunuhuna. Wala nahiuyon sa saktong pamatasan. Am I making sense to you? By the way, bad decisions of the character always start with bad thinking. Kanunay. Turn with me to Titus chapter 2, verse 2. We see maligdong pag-usab. Dalita mo lang to sa English, kay taas-taas. Titus chapter 2, verse 2. All right, now everybody take a pause and look at me for a minute. Tanaw ko kajut. Tanaw ko. I'm going to make a statement, okay? I'm going to be a rude foreigner, okay? If you're bored right now, you are illustrating the reason many Filipinos don't succeed. If you think this is boring, that's why Filipinos don't reach their potential. Sorry, learn to use a dictionary. We want to do everything the easy way. Mag-search ko sa Google lang. Sometimes you need to learn to use a dictionary and study. Think. I feel like I'm boring some people, and I'm not sure how to fix that. Just saying. Titus chapter 2, verse 2. Kung nanas, amen. Aron ang idaran ng mga lalaki, like Brother JD, mahimong maligdong, maugdang, mapugnanon, maayo sa pagtuo sa gugma sa pailob. Kita na kasabot sa pulong maugdang. The English word is grave. Does it mean seryoso sa hunahuna? What is ugdang? Magkukabalo sa ugdang. Bugaton? Yeah, that's kind of what grave means, but it's the idea of serious, kay bugat ang kahimtang. Diba? Sa seryoso. Verse 3. Ang idarang mga babae sa samang paagi aron sila maana sa pamatasan nga nahiangay sa pagkabalaan, dili mga tigbutang-butang, wala na ulipon sa daghang bino, mga magtutudlo sa mayong mga butang. Aron sila makatudlon sa batanong mga babae sa pagka-maligdong, sa paghigugma sa ilang mga bana, sa paghigugma sa ilang mga anak, sa pagka-binantayon, maputli, magbalantay sa balay, maayo, masinugtanon sa ilang kaugalingon ng mga bana, aron ng pulong sa Diyos, dili mapasipalahan. Ang batanong mga lalaki sa samang paagi, dasiga nga magmaligdong sa hunahuna. So upat ka grupo sa tao sa church. Ang idarang nga lalaki, idarang babae, batanong babae, meaning adults, dako na, pero batanon pa, kay naminyo na. Batanong babae, batanong lalaki. What is the instruction that is the same on all four? Be sober. Ang idarang nga lalaki, kinahanglan maligdong sa ilang hunahuna. Ang idarang nga babae, dali na gayong diretso, pero na yung kinahanglan magtulo sa batanong mga babae. Kung ikaw magtulo, kinahanglan kabalo na ka. Diba? O unsay mga lalaki, so kinahanglan mo tulo sa batanong babae nga maligdong, kinahanglan mo tulo sa mga batanong lalaki maligdong. What is God saying? Ang tibok church kinahanglan na saktong nga hunahuna nga maiuyon sa batasan nga Dios nun. Unsay klase sa Dios nun nga batasan? Wala ay pagkaron ingnon. Kinatibukan
Dili uska kinabuhi sa church ug laing kinabuhi sa balay. Tinuod, walay pagpakaroon nun. Godly character. Wali ang pamatasan nga maayo sa kinatibukan, walay gitago, walay pagpakaroon nun. But that's not possible if my thinking doesn't agree with godly character. Am I making sense to you tonight? Usahay. Ang atong hunuhuna dili mahiuyon kaayo sa Dios nun pamatasan. Diba? And that is the reason the apostles said over and over and over, be sober, be sober, be sober, be sober. So have we caught up here? Ang pulong I lost the word. What's the word? I'm thinking ligon, but that's wrong. Ligdong, sorry. Ang pulong ligdong naay kalabutan sa pagkatibuok sa pamatasan sa tao, di ba? And then we saw a secondary meaning where ang akong hunuhuna kinahanglan mahiuyon sa Diyos nung nga batasan, complete character. Does that make sense? Pero naay usa lain paagi nga gigamit ang pulong ligdong sa Biblia. O kana ang atong nakitaan sa atong text verse. Balik na ta sa atong text verse Ron. 1 Timothy 2 verse 9. 1 Timothy 2 verse 9. First Timothy chapter 2 verse 9. Now I promise, in just a minute the sermon's not going to be boring anymore and you're going to wish we were back discussing kaligdong, all right? 1 Timothy chapter 2 verse 9. Kung nana say amen. In like manner also that the women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with broidered hair or gold or pearls or costly array, but which becometh women professing godliness with good works. I forgot to read the definition. Do you still have ligdong open in your definitions? Look at the third definition under ligdong. The second, ang paagi sa hunuhuna nga mahiuyon sa mayong Diyos nung pamatasan. Number 3, y'all see it? Nakitaan ba? Ang paagi sa pagpamisti nga mahiuyon sa Diyos nung pamatasan. Masaya, sasama usab nga paagi nga ang mga babae magpaanyag sa ilang mga kaugalingon diha sa maligdong nga biste, uban ang maulawon nga panagway ug pagkamaligdong, dili pinaagi sa sinalapid nga buhok or bulawan or mga perlas or mahalong nga sapot. Salapit sa buhok? No, that's not what it's teaching, but I'll teach that in another lesson, all right? Ayaw kabalaka. I skipped a verse. Mga perlas, mahalong nga sapot. Verse 10, apan, kanang nahiangay sa mga babae nga nagapahayag sa pagka-Diyos nun, uban ang maayong mga buhat. Now, hold on. Naay paagi sa hunahuna nga mahiuyon sa Diyos nun pamatasan. Diba? O unsa atong nakitaan dere. Paul is saying, naag gayoy klase sa pagpamisti nga mahiuyon, nga mahiangay sa usa ka babaye nga naay Diyos nung batasan. Kung ganahan ka mupahayag nga ikaw usa ka Diyos nung babaye na ay lain-laing klase sa pagpamisti nga dili mahiangay niyana. Naay klase sa pagpamisti nga may uyon sa Diyos nung batasan. But you know what that means? Naay laing nga dili. Naay laing nga dili. Kung naay sa ninas nga mahiuyon sa pagka-Diyos nun alang sa babaye, klaro na ilaing klase nga dili mahiuyon. Dili ligdong.
Here's the truth in our world today. O daghang ang pastor na hadlok nga magwali kabayan niya na. Kadaghan sa Kristohanon babaye sa atong kalibutan karon nga makanunayon nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga Diyos nun, sila magbutang o espirituhanong post sa Facebook, mga Bible verses, mga encouraging words. Sila mo appeal sa church ug magastorya nga espirituhanon. Sila maghatag og tambag, og espirituhanong tambag sa laing Kristohanon diha sa ilang mga problema. They're trying to give people spiritual guidance. Sila nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga Diyos nun. Apan ang ilang pamisti dili gayud mahiuyon sa ilang mga pulong. Turn to Romans chapter 12 verse 2. Now we understand ligdong. Now we'll apply it. Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Kung nasa amen? And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. O gayaw, pagpahiuyon, nining kalibutan. Apan, pagpausog ka mo, pinagi sa pagbago sa inyong hunahuna. You see it right there, hunahuna. Sakto nga hunahuna. Aron inyong masuta, unsang maayog, makapahimuot, o hingpit nga kabubuton sa Diyos. Now you listen to your pastor tonight. Kung ang imong pamisti, mahiuyon sa mga uso nining kalibutana, makasigurado man ka nga kana dili mahiuyon sa pagka-Diyos nun. Makasulti ka sa bisan unsa, Diyos nung kon ay guma ko sa Diyos, apan ang imong pamisti naglimot sa imong mga pulong. Adunay pangbabae nga pamisti nga mahiuyon sa Diyos nung pamatasan, og naay pamisti nga dili. But here's the truth. Makapahayag ta bisan unsa sa atong bakba. Pero sa kamatuoran, walay butang mo pahayag sa batasan sa us ka babae labaw pa sa iyang pamisti o iyang panagway. You can say ang pamisti dili importante sa Diyos, you're wrong. God says naay pamisti o naay panagway nga naay labot sa pagka-Diyos nun diha sa babae. Now you listen to me. Modesty is important for men and women, but it's more important for women. Sorry. It is. O kung wala ka nakasabot, pumunta na sa imong bana. Let's go back to 1 Timothy chapter 2 verse 9 again. When a woman walks into a room, ang iyang panagway o iyang pamisti magpahayag kinit manggura akong batasan. You say, that's not fair. You shouldn't judge me by appearance. That's not fair. You should be a good representative of Jesus Christ. Kung Kristohanon ka, ganaman kita, priyo ang atong pamisti sa mga K-pop stars. Kung nagsunod ko ni Kristo, ganaman ko maisama sa mga tao sa Korea. Ang mga uso sa kalibutan. 1 Timothy 2:9. Kung nasa amen? In like manner also, that the women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness. Very important. Shamefacedness and sobriety. There's the word kaligdong again. Not with broided hair or gold or pearls or costly array. Sa sama usab nga paagi nga ang mga babae magpaanyag sa ilang mga kaugalingon diha sa maligdong nga bisti uban ang maulawon nga panagway ug pagkamaligdong. I want you to notice, watch me now, listen to me, the connection between modesty and shame. Ang Diyos nung nga pamisti nga nagtabon sa lawas, magtago sa forma o panit, na connection sa modesty o pagkaulaw. Did you hear it? Maulawon
sa panagway, pagkaulaw sa panagway. What does that mean? We live in a world that has lost all shame regarding immodesty. Nagkinabuhita sa kalibutan nga na wala nagyud ang kaulaw, kabahin sa pagpakita sa katunga sa ilang lawas. Na mga babae, mugawas sa balay, mag-shorts, ang tanan silingan nila, nakakita sa ilang tibok paa. Walay kaulaw. Walay kaulaw. Magsuot, dagang kini nga bagong uso sa crop top. Nagpakita sa imong tiyen. Naon sa mangka? Asa imong kaulaw? Ang Biblia nagingon nga ang pagkahubo, maulawon, makaulaw. And listen to me, kinang atong problema, huno na ta nga ang pagkahubo, mouse certain parts of the body. Kung mapakita ka ni ini nga bahin sa lawas, pagkahubo na. No. Ang Biblia nagingon, watch me now, and I'm going to prove this from the Bible. Ang Biblia nagingon, kung mapakita ka sa panet, ibabaw sa imong tuhod, pagkahubo na. It is nakedness and it is shameful. Welcome to Truth Baptist Church. I told, kinsa ka na mo balik sa mga langgikit, ha? Masayo ng langgikit, di ba? I'm just going to tell you, it's only getting worse. So just put your seatbelt on, take your medicine. Hey, I'm saying modesty matters. Mayroong dalong importante ang atong modesty. Are we back in 1 Timothy? I forgot where I was at. We just read 1 Timothy 2:9. We saw two things. Maligdo nga pamisti o kaulaw sa nawong. Di ba? What does that mean? Let's compare it to the wicked woman in Proverbs 7. Can we do that? Okay, tamo atata sa Proverbs 7. Get your Bibles, Proverbs 7. Proverbs chapter 7. Now, kung wag yun ka nagadong sa pagwali sa niini, okay naman ka, di ka mamatay, hapit na tamahuman. Basin mamatay, pero okay naman, padulong sa langit. Proverbs 7:10. Wag yun ko nakadung sa tao magwali sa niya na, kay daghang gayud ang mga pastor nga katalawang gayud. Proverbs 7:10. Kung nana sa amen. And behold, there met him a woman with the attire of an harlot and subtle of heart. Og tanawa, dihay, now hold on, I know this word's real strong, so just hang on. Og tanawa, dihay mitagbo kaniya, na ibatanong nga lalaki, og naila babae mitagbo kaniya. Mitagbo kaniya, nga uska babae, nga ang sulob iya sa uska bigaon. Paminaw nako, na ay sulob, nga iya gayud sa bigaon. Kana gayud. Og daghang batanon nagdawat niya na nga okay naman, og daghang dakupod. Pero iya gyapon sa bigaon. Pastor Mike, we shouldn't say that word. It's in the Bible. Iya sa usa ka bigaon ug malinglahon sa kasing-kasing. Now you listen to your pastor tonight. Now, hold on, just buckle up. It's preaching time at Truth Baptist Church. Here we go. Kung ang babae musuot sa mga uso sa Korea, mubo kayo ang iyang skirt, uban sa iyang crop top, nagpakita sa iyang tambok gatian ngadto sa tanan. Krimen gayud ka na. Walay pagpangibog mahitabo. Tabo ni palihog. Paminaw. Kana nga babae, makasulti. Ako ka Diyos no? Naiguma ko sa Diyos? Apan ang iyang pamisti magpahayag sa lain mensahe. Iyang pamisti nagpadala sa message ganan kung may sama sa mga dautang bigaon dito sa mga salida. Preach!
Watch now. Diri sa Proverbs 7. Kining babaye sa Proverbs 7. Nagsuot sa pamisti sa bigaon kay bigaon man siya. Kung dili ka na ang imong batasan, usba ang imong pamisti. Say, Pastor Mike, dili ko kana nga klase sa babae. So nga naman ikaw nagtugoy mong saninas, nagpahayag nga bigaon ka. Uban ninyo, dili makaginhawa sa 3 weeks. Proverbs 7, look at verse 11. Are we okay? Look at verse 11. She is loud and stubborn. Her feet abide not in her house. Siya how you pronounce that? Sabaan og masinupakon, gahig ulo, rebelyoso. Ang iyang mga tiil dili magpabilin sa iyang balay. Hey girls, listen to your pastor. Learn to stay at home. Ang babae kanunay maglaag-laag padulong sa dakong sala ug magmahay. Ang pinkay kabayan sa pag suri-suri ban sa barkada. Ganan ka sa mayong lalaki o puhon-puhon magkasal nimo. Pero magsuri-suri ka uban sa mga dautan. Padulong ka sa dakong pagmahay. I'm not saying it's wrong to go places. You can enjoy your life and go different places. But you be careful. Gabi na, uli na. Gabi na, uli na. Oh, alas 8 na lang. Ngit-ngit na, uli na. Wala ay maayo na ito mo dito sa dalan sa gabi. Look at verse 12. Now is she without, now in the streets, and look at carefully, and lieth in wait at every corner. Saon lagi mahimo? Karon siya na sa gawas, kini nga babay. Karon diha sa kadalanan, ug nagaatang sa matag kanto. Unsaon mahimo nga us ka babae nagaatang sa matag kanto? Mahimo ba? No, what is it saying? Naidaghang gayud nga babae sa magyud niya. What does that mean? Kung daghang gyud, walay bili. Walay bili. Kung ganahan ka sa babae sama niya, makahato ka bisan nasa makaplagang gayud. Kung ganahan ka sa mayong babae, kinahanglan mo ato sa Truth Baptist Church. Kaya ang pastor diri magwali batok sa kabuwang. Kaya ta karon? Guhit ba? Atong bagong nga mga membro, okay ba? Okay ba ta? I preached this kind of a sermon the first time Sarah visited. And kanang look, yang giyatang na ko. Yang first sermon, nagwali ko kabayan sa tanan. Hey look, napa siya giyapon dere. Okay naman ang pagwali. Look at verse 13. Nagastorya pa kabayan ni daot ng babae nga nay sulob sama sa bigaon. Look at verse 13. So she caught him and kissed him, and with an impudent face said unto him. Let me read that for you in Visayan, the impudent. Busa siya mihawid og mihalok kaniya. Og pinaagi sa uskanawong nga walay kaulaw. Niingon nga to kaniya. So what do we see about this woman's appearance? Number 1, nagsuot siya sa saninas nga nahiuyon sa pagkabigaon. Number 2, na siya'y nawong nga walay kaulaw. What does it mean to be walay kaulaw? Does that mean kinahanglan ng babae kanunay? Oh, si pastor mo to. Miyagi na siya? Oh, okay. What naman? That's not what shamefacedness means. Dili ka na ang pasabot sa shamefacedness. It means the opposite of the bastos nawong. You know the model's face? Bisan dili daotang ang pamisti,
ang maro, mura maka-change ang nawong aron sexy. Nawong lang. I can't do it. Don't ask. But you know what I'm talking about. The Bible talks about in another place the eyes, and it says literally the Bible uses the word bastos. I'll read it to you. Isaiah 3:16. Dugang pa ang Ginoo nagiingon tungod kay ang babaeng mga anak sa Zion mapahitason ug naglakaw uban ang tikig nga mga liog ug bastos nga mga mata. What is bastos nga mga mata? The look of shamelessness, the way a woman looks at a man ug magpahibalo pinagi sa mata ra. Makapagamit ko. You know what I'm talking about? You know what I'm talking about? Bastos nga mga mata. Ang panagway nga walay kaulaw. By the way, can I say this too, as long as I'm shocking everybody? Be careful about makeup. I'm not against makeup. We have a great English expression. If the barn needs painting, paint the barn. Kabalo mo barn? Kamalig sa Biblia, dakong dakong storage para sa imong farm, para sa imong umahan. Barn. It's a big ugly building. That's the idea. If the barn needs painting, paint the barn. But you listen to me. There is a way that a woman can wear makeup that is very immodest. If your face weighs 10 pounds, that's too much makeup. These girls, they are sa graduation. Nag-surprise ako, makalakaw sila dito sa aisle. Bukat yun! But what do we see about these women? Shameless. Walay kaulaw. Listen to me. Do you know what modesty is? It's being ashamed of being seen. Look at me, girls. Kung maglakaw ka dito sa dalan, ugang wifey, come here. Kung ikaw maglakaw sa dalan, stop right there. Kung ang lalaki mo, hatag ni mo, we call it in English, the up-down. Kung ang lalaki maghimo niya. That should embarrass you. Dapat ka maulaw. He is filled with lust. He is looking at your body. Ang babae na maligdong, ganahang ang lalaki maglantaw sa iyang nawong, dili sa iyang lawas. Are you listening? That's why a woman wears modest clothes aron ang tao magtanaw sa nawong, dili sa lawas. Are you listening? Kung huot kayo imong saninas, ang lalaki dili mo mulantaw sa imong nawong. Mulantaw siya sa imong hawak. Is that frank enough? Mulantaw siya sa lain area nga wa siya labot. Diba? Kay kung tight kaayo, dili modest. Dili ligdong, dili mahiuyon sa babae nga Diyos nun. Dili mahiuyon sa Diyos nun nga batasan. Salamat, wifey. Aren't you glad you decided to wear a modest skirt tonight, Ruth? Good job. Usahay. Nagkinabuhi ta sa panahon nga nawala nagyod ang tanan kaulaw may tungod sa immodesty. Pero ang Biblia klaro gyud. Ang pagkahubo makaulaw kaayo. And I want to show you God's definition of nakedness. Did you know God defines it? Let me show you. Isaiah 47 verse 2. Now, diri ang Diyos nagkampara sa nasod sa Babylon ngadto sa babaye. Pero nagasture kabayin sa babaye gihapon. So let's just look and see what God says about this woman kinsa mao ang hulagway sa nasod sa Babylon. Isaiah 47:2. Buhi pa ta? Okay na ba? We will be done in 4 hours, I promise. So Isaiah 47:2. Kung nana say amen? Amen.
Take the millstones and grind meal. Uncover thy locks. Make bare the leg. Uncover the thigh. Pass over the rivers. Thy nakedness shall be uncovered. Yea, thy shame shall be seen. I will take vengeance. I will not meet thee as a man. Kuhaa ang galingan nga bato, og paggaling og harina. Right here. Kuhaa ang imong tabil. Ipakita ang imong batiis. Alright, unsay batiis? Dere, di ba? The calf and the shin, batiis. So, kini nga babaye, she's wearing a skirt down here. And he says, ipakita ang batiis. Pero magpadayon pa. Hukasi ang paa. That's this, right? Paa, the English word is thigh. So, dere, batiis. So, na-cover na. Then he says, you're going to uncover that. Maulaw na ka, kanak makitaan. Dayon mo saka sa tuhod, umubot sa paa. O yung gisulti, ipakita na ang paa. Diba? Ang paa, gikan sa tuhod nga to sa hawak. Diba? And then God says, thy nakedness shall be uncovered. Now notice, pass over the rivers. What's the idea here? Magsaka na, what's the word for wading? Tabok. But God says, show the leg and then the thigh, and then he calls it nakedness. He says, your shame. Ang mahubo na imong paa, o maulawon gayud ka na. That's what he said. But we live in a world where girls go outside with this and this and this. O walay ka ulaw. What's wrong with us? Unsay problema sa atong kalibutan karon? Nawala na gyud ang modesty. Nawala gyud ang paagi sa pagpamisti nga nahiuyon sa Diyos nun batasan. O ang pinakadakong problem, daghang Kristohanon nag-ingon niya na. Nahisama, nag-conform na, nahiuyon sila nining kalibutan na diya sa ilang pagpamisti. God says it's shameful. Ang imong kaulaw makita. Listen to me. Nakedness in the body is not certain parts of the body. Can I say this without being dirty? It's not just the sexual parts of the body. Nakedness in the body is kung ikaw mo pakita bisan unsa gikan dere ngato dere. That's nakedness. And God says it's shameful. Na daghang tao karon walay kaulaw kabayan sa pagkahubo. Mababay mag-suri-suri nga. Nalimot na ka, nag-ilis, humansay mong kaligo ganiya. Excuse me, ma'am. Nakay kalimtan. Imong saninas? Diba? Mas common pa, or dili, mas common pa rin yung manggon. Mga lalaki, mag-suri-suri. What's the word? Hukas? Naghukas? Listen to me. If it's wrong for a woman, it's wrong for a man. Why is that? We've come to the end of the sermon. Now it's application time. Listen. Nga naman ay daghang tao karon na wala gayoy kaulaw sa ilang pagkahubo. Simply kayo. Are you ready? Are you ready? Simply kayo. Nanad sila niyana sukad sa ilang pagkabata. Are you listening? Modesty is taught, not automatic. Nakedness is natural. The more wicked a country becomes, the more nakedness you see.
Okay. So I have a question. Nakuha pong tana. Parents, are you teaching your children modesty? Shame regarding nakedness? Or, nagapa-anad baka kanila niya nga gitawag pagkahubo diha sa Biblia? Parents, listen to your pastor tonight. Nothing will confuse your children more than having two sets of dress standards. Something you kana? Dress standards. Yung mga rules kabayan sa pamisti. Na uskapagi kita uskapagi sa pagsulob. Kana? Uskapagi sa pagsulob diha sa church. Pero lahi sa balay. Kay dito sa balay, ang Diyos wala nagbantay. Hello? Now don't misunderstand me. It's okay to have play clothes. But my daughter doesn't wear pants at home either. Are you listening? Dili siya mag-slack sa balay. Dili siya mag-slack sa gabi aron matulog. Now listen to me now. Nagpalibog ba ka sa imong mga anak? There are some clothes that are bad to wear during the day, but it's okay to wear while you're sleeping. Only if you're married and you're in a private bedroom. But otherwise, no. Well, it's sleeping clothes. But if it's wrong during the day, it's wrong at night. The only exception is married people, for obvious reasons. You listen to your pastor. If you have two sets of standards, one way we dress at church, one way we dress when the pastor's looking, and we dress differently at home, you listen to me. Mopalibog ka sa imong mga anak o mutanom sa mga liso nga mamunga sa pagrebelde sa umaabot. Pagkadaghang sa batanon nga nagsalikway sa tanan nga gitudlo nila sa gitudlo kanila sa ilang mga kinikanan tungod nakakita sila sa pagpakaroningnon diya sa balay. Dili sa pamistira pilang mga movies, ang music nga gipaminaw. Your kids sit there and say, yeah, ako makadong, nag-amen ka samtang sa pagwali, pero ako nakikita sa mong tinud pag kinabuhi sa balay. Samtang gamay pa, elementary pa, okay naman sila. Pero kung mubot sa grade 7, grade 8, mag-start ka mo kita sa pagka-rebelde. Hypocrisy is the seed of rebellion in children. Kung ikaw ganahang, nga imong mga anak mo, respeto kanimo, og mahigugma sa Diyos, tudloi sila og modesty gikan sa naana sila'y buot. Listen to me. If they are old enough to remember, their clothing should already agree with what they hear preached at church. Okay, Hannah is still a baby. She's a baby. She's not even a child yet. She's a baby. So she wears some clothes that I would never let a 4-year-old even wear. She's a baby. But very soon, you will never see her wear that. Why? I don't even want her to have a memory of wearing something immodest. Am I making sense to you? There's some things that are just practical. When you wear a diaper, it just changes the world. Not, I personally don't wear a diaper, but I've seen others who do. Listen to me. Kung imong anak mo simba uban nimo, ug makadungog sa periyong nga pagwali nga ikaw nakadungog, dayon mo uli sa imong balay ug mo kita nga dili ka mo tuman sa pagwali sa pastor, maghimo ka sa mga duda diya sa ilang kasing-kasing. Gikan sa pagkabata, kinahanglan mo tudlo sa modesty. Very soon, we're going to start with Hannah. What do baby girls do? Ay! Di ba?
And what do? No. You need to cover your legs. We don't want to see your legs. Young shirt. Oh, we don't want to see your tummy. Where's your tummy, Hannah? No, don't show us. Just point. Tudlo ra. Ayaw mo pagpikita. Hey, listen. Teaching modesty is number one, by example. Number two, by purchasing the right clothes so they're always modest. Hello, ikaw ang mag-ukay-ukay. Pero ganahan siya niya na. Tell her no. It's really easy. Watch. Pwede ba ka na? No. Oh. Sayang kayo. Diba, Beth? Everything Beth wears, Daddy approves. Including shoes. Daddy, can I get high heels? Am I dead yet? Patayin ako? Say, what's wrong with high heels? Well, kana, okay ra ko. Anything above that makes you walk like a horse. Tinood? Delete modest. It makes you bend your knees when you walk, and it's very immodest the way it makes you curve your body. Might as well preach on everything tonight. Did I miss anything? Nay kulang. Maka-add ko. Truth Baptist Church, modesty matters. Teach it when your kids are young. Throw away the double standards. Something yung double standard. Uskaro para nako, lain para nimo. That's a double standard. Ilabay ka na. Ilabay ka na. By the way, same thing with movies. If you don't let your kids watch it, why should you watch it? Remember, what is kaligdong? Ang mayong batasan sa kinatibuk-an, walay pagpakaaron ingnon. Daddy, pagkabantay tani ini nga movie sa YouTube, delete na lang. Dayon unya siya mo kita, ikaw man. Nagbantay. Kinahanglan ta sa pagkaligdong sa atong batasan. Completeness. Kinahanglan ta mag-emphasize sa modesty. It matters. Train your children from the very youngest age. Kung nanay buot, mag-start ka mo tudlot nila. Ay, ayaw mo pa kita. Keep your skirt down. My sister Joy, last story ni. My sister Joy, na siya higala dito sa church. Medyo tigulang nga lalaki. Duodo side ni Brother Julius. And she was maybe 3 years old. Siya niabot sa church, nangita siya niya. Asa si Sir? Oh, guess what? Hey, I got new panties, see? Can I get it? And he's like, oh no, put that down. You have to start when they're young. Teach modesty. Look at me. You want to destroy your kids? Live a double life. Us ka paagi sa church, laing paagi sa balay. O guba ka sa imong anak. Hypocrisy will destroy your kids. I need to stop. Every head bowed, every eye closed.